Numdum ko sa una, mga ko eskwelahan, why baon snacks? Manghangyo ko kung iskindi. Kagi po putilihan na. Na mo ingkit tag iskindi atong classmate. Nabutangan pa sa boundary, na pa'y kumagko, giatang niya. Kabot mo, ana? Kabot mo, ana? Nang iskindi, wapay COVID, gamay pamanta. So, anak rakama, apa ako no nang kumagko, or madako kao ng iskindi sa una. Karon hayahay ito mga bata, kanunay na ay milk tea, kanunay na ay tapioca, kanunay na ay sanang ubang pa ng mga bawang snacks, provided sila, maayugod sila. Pero ipapil po nila nga di sayo ng kinabuhi, di sayo ni mangita kwarta. Sa una gani malipay gani ko magkakaog babulgam tong basuka. Kay kita kay nung kay nung ni mana? Kailan mo basuka? Di babulgam ito. Mamaori rin tag-edad na. Abi kong tiguang na ko kay ninyo. Di basuka sa nang babulgam nga murag sabon ay group ito tanin ay patabang comics. Inikaon na to, lamian na dito makakaon ko babulgam nga basuka. Na muburot man to. Muburot o na inigbuto mo dong imong liog, imong tangkugo. Na luguro ni mo apil buling kanon og balik. Kanon og balik. Maghinumdum bitaw sa kagi sa una dita kay imagine na ingan ani bitaw taron. Niya tamis manghihapon ini kagabi ibutang ng ilawom haligi. Pagkaugma kanon na pagbalik. Nasas gira usang simana ko tong basuka. Usang simana. Pero pinagi ato na form ko nakakataon sa kog value o kwarta. Life was so hard. Kini nga hawa dyan di dyan pakapin ng istoryahat. Personal dyan ng experience. Malagi kiniling natas kapobrihon. Mutuumong madi, when I was in grade 1, grade 2, mula ba pa ko dinugan sa akong mama. Kaya pa mamauso sa una na mga napkin-napkin. Sa una sa bukid. Diyan muna mga, sana sisters, mga modest. Diyan muna. O riglahon na mong mama ka ng mga karaang kurtina. Ibakbak. Tinuod ni. Mo ibutang ani-ani basta inikuha bay mura gaihog baka. Hubuto na. Manglabami. Kami, akbata. Manglabami atong dadon atong sapa. Dinugan sa mong mama. Pero it form us. Nakapapurma sa ito na mo. Kanabang mamalmal sa kagtrabaho ba? Sos bali so ingan lisuran yung kinabuhi nga kabos. Pero to some extent, makatabang mga di ka maghikog.